Nakasuway na ba food trip nga sama nini. Ako nagabuhat nga daon saging pa niya ni ambitan pagkag isda nga balig 2 ka kilo. Oh, matik na tulid ang tinay. Oh, darag slice to diha. Oh. Ang ini ura na pag slice so hinay ba para di masamad ba. Oh, ana humana dara ana humana. Dara. Dara sinugba. Ana alam mi na kayo. Dara gyakop na. Yeah. Oh, tripping na to karon guys. So medyo init kayo ang panahon. So dara lang sa magpadagat. Oh, dara among balo na. Muna mong bawo no. Ni daon saging gikat na sa Shopee. Oh, dara tinud nga gwapo. Fish sa take para ingon gwapo ba. Oh, dara gibit-bit na sa kanaka ano tanawa. Amo man ang hugasan dito para mawala tong mga hugaw-hugaw ba kasi mga tinai ba. So akong ipakita ninyo ang palibot diri sa Lintuan Beach dara. Walay tubig kay ni hubas. So since time to ganahan maligo diri aray lang mo. Tanawa guys, so layo kayo migbaktason kay layo kayo ang dagat diri. Tuwa pa saunahan. So mao ning ang kapait diri kay maligo ka layo kayo kag kaliguan kay mubaktas pa ka saunahan. O dira niabot na mi diri sa tubig o. Amo na nang gihugasan para kuhaon ang mga tinai ba para lalong sumasarap ang among sinugba o kinilaw. O di arang ipunggutan ng ulo o arang gihugasan na nagtarong niya o gibutang sa silupin o na sumaktik na lami na kayo ang sinugba o kinilaw o inambit man po ni 2 ka kilo o kung bati na daghan man po unya matik na ang bahaw kisi-kisi ng bahaw sa Jollibee ani guys o di arang gipulihan ni Jung yung gwapo amo ni si Jung yung gwapo anang slice sa kinilaw di man na basta po kay paspas man na kayo ng slice o kinilaw tanawa. Tara grabe paspasa kayo siya musray sa yang kinilaw. Tanawa ninyo guys, mga fastest worker in the world. Tanawa paspas kayo. Pag hinihir kog slice dira, kay umasamad ka, wala ra bay magamping nimo. Saba di oy, ayun magkagtabi di kay gusla na kayo paspasan nato ni para makakauna ta. Sus Ginoo ko kahabol ba nilang kutsilyo eh. Dira no human namang slice awagis ho dari slupin mga katipak. Grabe kalabasin kayo sa isda oy. Dira no human tanawa yung picture pang gwapo. Dira gitak anang tamban tuloy nga sinugba dira tanawa. Gitang may nga isda pero daghan ba. Dira si Dudong gwapo. Di mo basta kay kusog mo ka no chicharon tanawa. Pagod kayo. Akong balikon bi ang sinugba og nahuman na ba. Wala pa day mahuman susidaghan na pa day ang sinugba eh. Hala, ang sinugbakol, napagod kol, bali ha. Unsa napagod gud nga wala man gud napagod panit ra man gud na siya. Ay sinadaghang tabi day gusla na kayo yan sig daghang tabi day kauno jud kang buanga ka. Di ra slice ng mga bombay yun diya og mga lamasons diya para lalong sumasarap ang kinilaw. Nawa gimikos-mikos ng isa diya gimikos ng mga dahon sa bombay diya. Nawa. Pagkalami agyo niya 1 minute na lang para makakauna ta giandam ng mga trapal diha trapal panagikan pa na sa Shopee order na mo og ginsa to ganahan mo order sa atong trapal nga pang lamisa dara gihuwat ng mga kanon sa Jollibee diha tanawa na grabe kadaghan ng kanon sa Jollibee mo na kanon sa Jollibee pagka lamiya gihuwad na diha tanan para magmikos-mikos na unya murag kuwang pa yun kanuna ba gamay ra man jud kaayo ni ba tanawa unya hubas gyud ning unya ning bahawa ni kay tinga ko mga kauban kay mga buaw mga unpod latan-awa ninyo gihuwad na diha grabe tanawa na pa ni mga puto dagi ambitan pagbalik sing winta nga puto diha tanawa tara wala pa yun mahumasi slice sayang lamason so pagkadugaya gusla ngiyud kayo dara sa naong sa gigutom tanawa tara nakasit up ng mga pagkaon diha para unyari dito na dara tanawa gibahog na kanon ang mga sinugba diha ba kana ba para unya magkusmikos nagtarong ba dira ibot ang diha kana diha sa daplin ba kana para makakawhat sila dira abot ang diha kana diha ka ana syaro di mutul idang tinay diha ka nabahin na diha taman gibutangan pag chicharon diha nga lambi kayo pagkalamiya ning pagkapudri pa diha ka kana bahog jud diha para magmikos-mikos tagtaman dira gisugda nagpangaon itnawan akong sa mga gipangguslaw susyo gimikos-mikos yun nilang kanon sa Jollibee bagi kumot-kumot ang kinilaw sus pagkalamiya so sure jud ko guys nga maglaway jud mo na mo magtan-aw ani magkaon mi tan-awa gipangmod-mood ako mga kauban diha kay graphic kalami ang among mga pagkaon dira
Okay. So guys, hab-hab sa kukaon guys ha. So, music maestro. Pagani sa tribo, sa gugma, sundalo, nga kanunay, kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag, kangitid, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, batubalani ka sa mga di ko pasimpaan. Batubalani ka sa mga andang pagkamatyan ko. Kinsabay dilim ganahan isugaling kinabuhi nagtutaw sa kabahan. Di nga imong ipili kung alaw-alaw niya imo. Kanimo nga sa alaw-alaw ka tumaon o pilion. Guniti ang pagtuo, ipadilaaw daw kalayo, nga balaan sagrado. Kabagaran ng duhan ko, kung ugma na ang gera. Kanunay kung sandata, ang pasalig mo lagda. Nga diri ka mahilon na, batubalani ka sa mga di ko hikalimtan. Ugandang ko mapakabuhi, taliwalan tanang kinsabay dilim ganahan isugal din kinabuhi nagtutaw sa kabahan. Di na imong ipili kung alaw-alaw niya ibon. Kanimo nga sa alaw-alaw ka itumaon o pilion. Sa bako nga angay mo nga pilion, mortal nagipatigan sa sala sa kagahapon na buling itugak kuyang nagundun lamang tawhanang ginugasan mo sa pagmahal mo nga huwag ka matayo. Karoon na kong ihalad ang kalagugunon, alang rakan ni mo ang tinig mong kukusog ang pinakig nga bukog matuman mong pagbuot. Abot mo na ang langit sa ako ang pagbuot. Yo guys, so nado ko i-promote nga bagong dula. So kani nga dula karon nga naa na sa online no. Kini nga dula tanawa ninyo. Mao ni ang Hantak Online. Walay daog sigurado ang pildi. So registered na mo sa atong Hantak Online. Nasa comment section ang link. I-click lang dira og registered na mo sa atong Hantak Online mga waa mo.